steel. And you're my magnet. Atiti. Abi na kang abi na nimo kaila na nimo imong kaugalingon. Sa pipila ka tuig nimong pagpuyo ning kalibutan. Daghan pa kag wa masayran nga kamatuoran. Itago na lang ko ninyo sa pangalang Gerard. Pero ako tinuod pangalan Gerardo Jr. Dayunyoy ko. 3 ka tuig na kong minyo sa akong asawa nga si Mila. Apan di pa ko gusto nga magkaanak mi. Nga naman. Gusto sana akong i-enjoy ang among pagka-couple. Mao ba? Atiti. Gusto nang ma-experience ako sa akong asawa. Wala pa'y hassle sa kinabuhi. Kung andam namin magkaanak, diha-diha dayon. Pag-anak nami. Sa pagkakaroon, dili usa. At tinuod na dulanday, kinahanglan lang yun imong diskubrihon sa imong kaugalingon kung unsa ka o kung kinsa ka. To make the long story short, dili nagsugod. Ang gato. Atiti, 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 buhi. Atiti. Hanipay. Hanipay ba? Malamang ka, hanipay. Katuloy na ko naligo, hanipay niya. Medyo ko ni mo giguan ba? Gusto ko magka-baby, hanipay ba? Ay, Katuloy na ka naligo? Barag wag yapon ko naligo. Yung kanat. Ligo na di ka rin, Tsurana. Hindi, Ikaw ano ba, kadali- ba? Ikaw ba? So, mga tulog ko. Bawdi ka las kay kag tubig ha, kasi kay kaligo na ha. Naku na nang bilis ng tubig niya. Ayaw ko katika-tika ba? Gusto ko magkaanak, hanipay. Pasensya na ka, hanipay. Nakaani akong suot, hanipay, oh. Murag pukot-pukot, oh. Si True and False ni si Hanipay. Ali na hanipay Ikaw, ba? Kung hindi mo man nagsulog ng screen sa lamok. Hanipay ba? Uy, dili lagi ko. Ay, ang hanipay. Gusto na ko magka-baby, hanipay. Pila na ko taga-tuwig, hanipay. 3 ka tuig pag ganit. Unya, ang lima ka na 3 ka tuig, hanipay. Kung hindi ako Next year din na ta kapoy ka, ay, mas tila Next year na ta mag-baby. man. Kasagang na. Next year na lang kita. Ayaw lang. Gusto na ko karunahan. Dili lagi ko. Next year na katulog ko na. Ikaw ba? Di ko katulog, uy. Next year na lang kita mag-anak. Okay? Sige na, katulog na, katulog na. Sa ka, hanipay, ha? Katulog. Ay, ko alam. Ako, hanipay ba? Sige, Katulog. Ay, kapoy na ko dumog-dumog niya akong ilo. Hanipay ba? Tulog na, tulog na, samok. Ba, ikaw, hanipay, sige na ba? Akyas mo siya ni Pai. Uy, usam niya kung paano. Uy, gusto na ko magka-baby, matulog-tulugan na ta. Lagot ba? Lagot kayo ba? Bernam di ko ani pa. Salamat ka, makadali ko pareha ng ubang babae. Ay, ginoo ko, ani Pai. Uy, ani Pai, oy! Ay! Hanipay. Uy, sulirap ang mata ni Pai. Hanipay! Usa ka ni? Ginoo ko, kainit pa nimo, Hanipay. Init kayo pero gipanin mo bugnaw. Ah, Hanipay! Sayo pa nimo lang atong ice plant, Hanipay. Bibi, bibi, bibi. Ang thermometer. Ano? Uy, Ginoo, 65. 65 yung kalentura. Ang Ginoo ko. Ah, Hanipay, gikumbulsyon. Hanipay, Hanipay, Hanipay. Dahil pa sa ospital. Hanipay! Hanipay! Ah, ay, kung sila, wala na yun. Ice na daw, ice. Oh, ice, big. Oh, ako, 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 butang na babag. Pangangahon na. Ah, pas na ako rin yung ice na tag-iso. Ah, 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 Hanipay! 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 Ano, basta, kumusta man ang akong Hanipay no? Nag-ambulance pa mo, hindi na gihatod din sa kumbay. Mag-adig-adig. Namang rin emergency room imong balay rin. Kasi, kumusta naman ang akong, kumusta naman ang akong kuan lo? Ang akong Hanipay lo. Ah, oh. Ah, cho, day, cho. Pasit akong medical expertise. Ano ba nag-medical expertise nga? Of course, you approve therapeutic claim. Wala na ba? Tumatumba na kanina eh. Unya, kumusta man, kumusta man? Ay, maayo kay tuog sa imong bana dito. Dito sa sako ang kwarto kay daghan man itong poster sa mga kalendaryo, mga checks dito. Ay, ito sa tulog. Ah, Salamat kayo, salamat kayo lo nga okay na kayo, cho. Nga okay na nga ako ang akong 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 puna. ay, baw ka. Kanyang imong bana. Na kuan na to, na bughat na to sa tinarbaho. Ayaw na ginapugsa lagi. Maunan may tabo siya kung pugsa nimo. Wala ko na sa Usaka din yung temperatura, murang overheat na yun. Tao ba? Tao ba, lo? Acho? Tadawang radiator, anak, pa sinabangag na. Lagi, salamat kayo, Cho, ha? Nga, ako lang ang pukaw ng akong bana, Cho. Salamat mo, Cho. Wala na. Wala naman kang kanila tingala, Cho. Wala naman kang si Iboy, Cho. Nasa, dako'y nasagap ka. Vibration. Basta man ka na, Cho. Ay, nato ko may... Kalaw ka. Gisoksok mo na akong cellphone sa kong brain. Ba't ko na din vibrate eh. Kalaw ka. Sundan na mo ba na Sundan na. Ah, sige, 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 Cho, sige, Cho. Ah, Hanipay? Okay na ka, Hanipay? Ah, naulian ako. Asa man ta? Namuli na tani pa yun, tara kay Baho bawi. ang ni kwarto nga ni, baho mo kay haplas. Lagi kay diri diri ka ni Kuan eh. Di ni ni ingko iyo. Na diri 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 ta ni dala ta ka diri. Tara na muli Ay, na ta. ay, diri kay ingko niya na. Tara tara na. Ah, kumusta mo gibati no? Ah, ingko. Naulian ako, ingko. Salamat kay sa imuha. La, salamat kayo. Salamat kayo, Cho. Mayo, Ah. ah, dalhan ng isa kang grapon. Ah, ah, Asa man ni? Ah, jam na, jam. Palaman na sa pan. Ah. Humba. Way humba niya. Humba ni siya. Uy, salamat kay ingko. Imong pag imoy padalan og jam. Ah, special made na sa kuha ng gikan. Ha? Kuha ng, sige. Hala, ulit na mo. Ah, salamat kayo, Cho. Re, para mabaskog ka, naipandisalon. Ito siya sa baong jam. Ah, busog pa man ko, ah, ingko. Ayaw pagsupa. Para maayo na yun ka. Sige na. Unsa man mukaon ko? Kauna, kauna dayon na. Ah, di, ituslo ko na niya. Ah. Ah, ah, mm. Ah, Mag, baho maglaway ni ingko. Ah, okay. Okay. Ay, tara na, kaya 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 tara na, matanggal na sa trabaho, tara na, tara na, tara na. Anipay. Unsa man ni Cho? Kanang umhon ko, siya na ko'y luwa na. Ah, sige. Cho, ina lang Cho nga kuan suwaki na. Sige na lang. Ikaw na na, ikaw na, para maayo ka. Oh, di pa. Dili ko, Cho. Cho. Ah, Anipay. Yala ka ha. Gusto mo ka? Wala ka ko. Oh, sige. Ato ko ilan ni Natirsing. Ha? Pamalingki na lang po. Pag-grocery na lang. Baliki ba ako, ha? Balik ka lang. Kuha kong isa ka. Kuha ko tong isa ka kuan. Isa ka sakong batong. Sige, sige. Sige. Yala ka ha. Babaya, babaya ko na yun ha. Gutom ko eh. Asa mo ito pa Asa mo ito? Padala ni Tiyo nga pandesal. Nadala sa usawa ang grabon. Sayang po din. Init sa paminaw, init ka mga boss. Salamat sa imong pabisita, pre. Ha? Okay lang kay pre. Okay lang kay pre. May kay bisita ka nimo. Siyempre, ano, walang kayo na dula pa si Bogod, pre. Good. Ah. Uy, kalintura, mangguko. Mami lang ginawa ko na ko rin, pre, kay gusto ko masuta ako kung sa imong sitwasyon. Ah, Hindi ka nimo. Kaulo ka rin mong amigo nga si Franco. Franco Matadero is my name. Kabalo ba ka, pre, nga wala akong asawa dere, pre? Oh, lagi nila ka. Gusto ka talaga yung asawa na, pre. Ah, pre. Taran duha dere, pre. Action, wala ka. Pre, basta, baka gusto mo nga, mamili ka. Gusto mo masaktan o gusto mo masaktan ang sobra? Okay na ko nang ginaminam sa mga pre, high school Ah, ah. pa ta, pre. Pre, Dali, dali. ayun, Kulitan ko rin mo. pre, ayaw, ayaw, pre, ayaw, pre, ayaw. Ipito ko rin mo Pre, pre, pa. pre, pre, ayaw, imo kong imo kong gijudo, pre. Ay, Di na kakalihok, pre. Pre, pre, kalaw ka, kalaw ka, di ba, Maangkon pre? na gyud ka, pre. Maangkon na gyud ka, pre. Ayaw, ayaw, pre. Tama, boy! Tama, boy! Ay, kalaw ka, bayad, pre. Pre, daot na naman ka, pre. Asti ko, nagkikasama na, pre. Ilom diha, pre. Pre, pre, ayaw, pre. Pre, ayaw, pre. Ah, pre, pre, tama na, pre. Pre, tama na, pre. Ayaw, pre, ayaw, pre. Ayaw. Tama na, pre. Kapoy na kayo, pre. Unsa kini? Mga wamoy uhaw. Ah, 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 ma, ma, ang kalaw-gawan niyo, pre. Mga, mga pamot, mga bakit, mga ire, mga baksan, mga kubra. Layas ito! Layas, Franco! Layas! Driver ka! Layas! Kalaw-gawan niyo, pre. Ah, anong bastos mo yung tao? Bastos! Inaday mo isa sa kay bastos! Ako rin mo bastos! Saan Sa sa akang Ah, ah, agay. Ah, ah, agay. Ko. Sa mukha mo, kalit ang... Kalit ang sulod sa kwarto, di ba lang ka manuktok? Ah! Bastos. Agay, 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 agay. Agay, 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 agay. Makakagtawanan ka! Makakagtawanan! Hawakan mo ako! Yun sa... Yun sa to niyo si Franco! Usa ko! Pasabta ko! Pasabta ko! Sa ilo ako. Unsay pa sa ilo ako! Kasi na-realize ko na I'm gay. At chichi! Ginoo ko! Ganun ang buwan. No! Dili! No! Dili! No! Dili! No! Dili! No! You inside my mind. And in my dreams, I've kissed your lips 1,000 times. I sometimes